paghilom. Baka ba ayaw pagloom, imbitado ka kada Sa binaylo nga gawas nun. Sa panahom, sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom, subo ka bisaya anong Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? donatay latest weather forecast gikan sa pag-asa. Doon latest COVID-19 figures. donatay update sa pagpamakuna. O nitingog ang mga doktor. Nadugangan ang mga doktor nga ni auhag ni presidente Rodrigo Duterte sa dili pagbabag sa investigasyon sa Senado sa Family Pharmaceutical Corporation. Naglakip na sa lima ka mga health secretaries, dili na ni ang ang. Kadtong pamahaya katong pamahayag atong gibasa gahapon atong gibasa pagbalik gani nang buntag, kadtong ilang pagpadayag sa si ilang kasilag sa pag pataka lang duma sa pandemya ug sa pagkawat sa kwarta para unta sa COVID-19 karon mas didaghan pa nga mga doktor ang nipadayag sa ilang pagpakabana ato silang subling patalinghugan sa ilang pangung nga mga sentimento karong hapon og labing oheng ni pasidungog ni Maria Ressa ang U2 ang kalibutanong popular nga banda ang ang banda nga popular sa tibuok kalibutan o taas-taas na og kasaysayan nga nahilabigit sab sa nagalain nga mga kausa para sa demokrasya, para sa batok sa climate change. Mauilabing ilabing ni pasidungog ni Maria Ressa. Ug murag ang Malacanang, na nadutla nagkauaw ni pasidungog ng Maria Ressa pero sagol witik. Nabot nganu, wala na lang sila mo pasidungog period. Nanong ila yung sa gulan og witik. Nagasalamat na katsamba mo karong hapon sa itong panahon sa kilom-kilom. Kung gusto mo makalahutay mi, palihog ayaw skip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Ayaw kalimot pag-click sa like button o sa share button. Aron makitaan mi sa inyong mga timelines sa nagkalilay mga social media platforms. O ayaw panagana pag-comment. React palihog ng atong gipangisgutan diri pahibaw ami unsay mga panghitabo sa inyo palibot unsay mga kontrobersiya nga gusto ninyong ato sang tukion do na ba moy dinalian og importante nga mga public service announcement o do special kaayo nga mga greetings palihog ipadangat diha sa atong comment box atong gihatag prominent sa atong screen kay inyong comments inyong shares inyong likes maka boost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang Sibya TV o ang atong mga programa moy unang makitaan mo search, ining ato mga gipang hisgutan. Unahon nato ang kahimtang sa panahon. Sigun sa pag-asa ni Kusog na giyon, ang bagyo nga si Maring. Nahimo na siyang severe tropical storm karong hapon. Do, layo gihapon kay siya nato, to siya sa Apari, sa Kagayan apan padayon siya nga naka hatag uguan, din og uwan dinhi sa Sugbo ug sa Kabisayan tungod siyang ang sa habagat In fact, diri sa among bukirang barangay sa Kasili, sa konsulasyon ganinang sayong hapon, has kang kusugas hurus sa hangin. Kuyaw, kuyawang ko malangkat ang namang sahay ba saiba diri sa among kural o sa suod sa bay, mauna nga mudas magba. May ganit ni, ni tuang ni hunong dayo, ni tuang sa Uwan, wa na muuan karon wa na san muhuros ang hangin. Pero na-enhance ang habagat tungod sa bagyo nga si Maring. Mao nay epekto nga atong mabatiagan din patapatang patapat ang kapag-uwan og panagsa nga paghurus ka sa kusog nga hangin. Ang severe tropical storm nga si Maring na hibak na tultulan karong hapon nga naa sa 105 kilometers east northeast sa Apari, Cagayan or 120 kilometers east southeast sa Kalayan, Cagayan. So duha ang posible niyang direksyon posible adto sa babuyan kung mag-east northeast ang iyang direksyon pero kung mag-east southeast siya putog pa siya sa mainland sa Cagayan Valley mo nay posible nga mga direksyon sa bagyo nga si Maring ang iyang hangin ni 95 kilometers per hour na duol sa tunga-tunga o ang pag-unos maabot ng 115 kilometers per hour na nabalaka ang Lapu-Lapu City Hall karong hapon kay nakadawat sila og pakitabang sa mga mulupyo sa Islas Kaubyan kay pertin dagku sa BAUD, kay mao pasidaan sa pag-asa nga mudagko ang BAUD dinhi sa ato sa Kabisayan apil sa didagko pagayo ang BAUD, diya sa barangay Kaubyan usa na kagamay isla nga kabahin sa Olango Island so giadto nilang Najil Banyasya sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office gi an nila dito ang mga relief goods plus i think ang plano gyud sa Lapu-Lapu City government mao ang pag pabakwit na sa mga mulupyo labi na tong naagis daplin sa kababayunan nga mamiligro matag higayon ingon ini nga mudagko ang about mo kusog ang hangin dunay kakulian sa kahimtang sa panahon pero i don't know makumbinser ba sa Lapu-Lapu City government og asa man sa ipahimutang asa man ang relocation site ni man og yuta ang Lapu-Lapu City Government para ini taga isla or maybe temporary relocation lagi gihapon eh karong adag ang bawd papalhinon na na sila in normal na panahon balik na sab sila diha sa di ilang mga pinoy anan sa kababayunan maunay problema sud na sa taas nga panahon di lang sa islas sa ubian hasta sa ubang mga isla hasta sa ubang mga barangay nga naa sa mga lugot naa sa mga bukid naa sa daplins mga sapa lisod kay pabalhinon kay naa man ang ilang panginabuhi malayo sila gikan sa ilang mga trabaho malayo sila gikan sa ilang ginagmay nga mga negosyo manang ang yun. gyud ini ka arang-arang na kahimtang sa panahon mobalik na sab sila sa ilang daandan nga mameligro na sab mo bakwit na sab kon duna na siya kakulian sa kahimtang sa panahon ambot unsao na pag matubag lang na kon duna na gitaro nga relocation site o ginaut ang relocation site di lang pinoy anan hasta panginabuhi aron nga wa nay rason ba nga musupak ang mga malupyo, hatagan sila alternatibo nga panginabuhi sa bagong mas luwas nila nga mga pinoyanan. Pero lisod paglikay, ini maong katalaman kitang tanan maigo ini ugma sa buntag madayon ang dakong aumento sa presyo sa mga produkto sa lana sugod so ugma alasay sa buntag. Ug mauna ni ang final figures gipahibaw na sa mga oil companies. Uno, ang uminto sa kada litro sa gasolina, 1 peso and 30 centavos per liter. Ang uminto sa gasolina, sugod alasays ugma. 1.50, per na ang uminto sa kada litro sa krudo, 1 pesos, 1 peso and 50 centavos. Ang uminto sa kada litro sa krudo. Ang kerosene, 1.45, peso o 45 centavos matag litro sa kerosene. So mauna, para sa mga motorista, doon na pa mo ka oras hebilin. Makapatubil pa mo karong gabi eh, before 6 a.m. Ugma, aron nga, dili ka unang mabunalan. Ining dako nga aumento sa presyo sa lana. Kung usbon, para sa ato mga light viewers, kinadaka ang aumento, krudo, 1.50 kada litro. Gasolina, 1.30 kada litro. Kerosene, 1.45 kada litro. Ang aumento ipatuman sugod 6, ugma sa buntag bagong mga kaso sa COVID-19 gireport sa Central Office sa of Department of Health, 8,292 ang bagong mga kaso sa COVID-19. Mauni lowest so na sa pila kasimana. In fact, mauni kinaubsan so kada itong buwan sa Hulyo. So inaot magpadayon ang pag-uso sa itong bagong mga kaso sa COVID-19 sa musulod ng mga adlaw. 36 ang namatay, 302 ang recoveries, 98,894 ang active cases, 52,352 ang swab test. Kuwang gihapon sa gipasalig nilang 90,000 mil ka swab test kada adlaw. 16.5% ang positivity rate. Ikaupat na rong adlaw nga less than 17% ang positivity rate. Maayong nga timaan, hinaot, mapaubusan pag na sa musulon ng mga adlaw. Pero mapaubusan lang ang positivity rate kondugangan ang swab testing. Gipahibaw sa karong adlaw sa Department of Health, magsugod na ang pagpamakuna sa general population. Pasabot, bisan ang mga way sakit, mahimo na nga makapamakuna, makapabakuna basta nagpangiderog 18 pataas. Ang mga bata sugdan sa pagbakuna sa children with comorbidities karong Biyernes. Pero adto ni sa Metro Manila. Kita din ni Sugbo unya pas Nobembre ang schedule wa pa ganita maapil sa mga rehiyon nga maguna na og pamakuna sa mga bata kay wa patang kabakuna og 50% sa atong mga senior citizens mao policy sa National Task Force sa COVID-19 Kumusta man ang atong pagpamakuna as of October 10 hangtod gahapon adlaw Domingo Sigon sa National Task Force sa COVID-19 niabot na og 23 million 186,969 ang fully vaccinated 23 186, 969 fully vaccinated. Duhana ka dosis sa bakuna. Ang ilan nakuha. Pero, dako kayo ng numero ha, pila ka porsyento sa atong populasyon, 21% pa. Paita. Yan natin sa si ikawaw nga buwan sa pagpamakuna, 21% pa sa atong nasudnong populasyon ang fully vaccinated. Kung ini ini in kalangay ang atong pagpamakuna, maabdantag pito kabuan o natapat na maka-herd immunity unya pa sa Mayo sa sunod tuig. Ang good news mao ni saka ang gidikanon sa mga nabakunahan kada adlaw. Ni aging semana Oktubre 4 ngadto sa Oktubre 10, nakabakuna ta og average nga 469,092 a day. 469,092 ang atong average nga nabakunahan kada adlaw sa niaging semana. Mas taas na sa gisundan nga semana, September 27 to October 3, na nakabakuna lang tag 350,000. So from 350,000 to 469,000 kapin o sa kagatos kalibo ang nadugang sa nabakunahan. So inaot na address na ang vaccine hesitancy, vaccine brand preference o so, unsay uban nga hinungdan ngano nga naluya ang pagpamakuna. Pero pag-update lang ninyo sa lagda sa pagpamakuna sa ubang kanasuran. Gipahibaw karong adlaw sa New Zealand ang bago nilang lagda. No job, no job. <laughs> why bakuna, why trabaho? Para sa mga healthcare workers o para sa mga magtutudlo sa New Zealand. So kining duha ka profesyon mo'y gitarget sa New Zealand nga 100% ang vaccination aron nga why tinakdanay. Kay tiyo na imong healthcare worker why bakuna, posible makahatag nimo og sakit or magtutudlo why bakuna, posible maka sa mga bata So kung dili magpabakuna, taktakon pagka healthcare worker. Kung dili magpabakuna, taktakon pagka magtutudlo dito sa New Zealand. kipahibawon ng ilang no job, no job policy karong adlawa. Karon ari na ta sa pagpangisog na sa mga doktor. Ako wa ko mag-expect ini na kay man pipila lang ka mga doktor, kadtong mga doktor nga isog-isog yon daan kay dili lalim oy nga mag, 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 ni ining administrasyon na nga dili ka tolerate og sukwahi nga opinion manaway lang ka gamay musukwahi lang ka jutay mamiligro na ka nya may untag sa bunan lang gas ba, ba ni presidential spokesperson Harry Roque ka o og targeton ba ka ka og inita ng imo profesyon kung nagtrabaho ka og ospital nga under the bonus gobyerno kuya taktakon ka sa imong trabaho or gukdon ang imong pamilya or kutloon yun ang imong kinabuhi. Mauna na nahitabo sa nangahas og sukol ining administrasyon na. So, nung bilib ka ko sa Philippine College of Physicians, kini PCP, usanis sanis labing dakong grupo sa mga doktor sa Tibuok, Pilipinas. As an organization ni Tingog, ang Philippine College of Physicians, Karong Adlawa, o niingon, ayaw babagi ang mga sakop sa gabinete sa ni Health Secretary Francisco Duque III from testifying in the Senate Blue Ribbon Committee. So direkta nilang giauhag si Presidente Rodrigo Duterte, do not obstruct the investigation on the Pharma League transactions. Has kang isuga sa Philippine College of Physicians. Gawa sa PCP, doon lima ka mga kani health secretaries. Usara man to ang ni sa atong pagbasa sa ilang joint statement gahapon karon lima na, na dugangan o upat ka mga health secretaries ato ni silang ila-ilahon karon taon taud og kapina tuto ka doktor ang ni perma nadugangan so nagsiginig puno-puno og mga perma kining isog kay nga pamahayag pagpadayag sa ilang kasuko sa pagpangawat sa kwarta para sa COVID-19 o sa pataka nga pagduma sa pandemya atong basahon kining bag-o pamahayag sa Philippine College of Physicians una nato ipaila-ila ang mga kani health secretaries nga namirma ining maong pamahayag unsa isulti sa Philippine College of Physicians Taliwa sa pandemya sa COVID-19 nga nakahulga sa kinabuhi ug panginabuhi sa milyon ka mga Pilipinhon kaming ni nga mga healthcare professionals mukuyong sa ubang sektor nga nipadayag sa ilang kasuko sa pasangil sa pangurakot sa pagpamalit sa Personal Protective Equipment, PPEs. Sa among pagrisgo sa among kinabuhi, pag-atiman sa mga pasyente nga nangasakit sa COVID-19, makapahugno ang pagpaminaw na dunay katawahan ni Pahimu sa sitwasyon busa kami ni sulti isip healthcare professionals. Mubarug mi alang sa siyensya taliwa ini pandemya. Ug makigbisog mi pagpanalipod sa katungod sa mga Pilipino para sa tukma nga healthcare services. Ilabina sa labing kabus nga mga pasyente. Ang katawhang Pilipinon kinahan lang mahibaw sa kamatuuran. Among gisaway, ambisan unsang pagsuway sa pagpugong sa mga testimonya o pagcover up sa mga transaksyon nga giimbestigar karon. Among giauhag ang mga opisyal sa gobyerno para sa transparency, exigency o accountability. In particular, mauni ang ilang mga panawagan. Una, we call on the President not to obstruct the testimony of material witnesses to any investigation. As kang isuga ini mo pamahayag among giauhag si presidente Duterte sa dili pagbabag sa mga testigo sa investigasyon sa mga kahiwian sa mga transaksyon sa pandemya ikaduha we call on all government officials to support the call for truth Ensure that the wheels of justice grind swiftly and surely and provide testimony when sought. Among giauhag ang tanang mga opisyal sa gobyerno sa pagpatigbabaw sa kamatuuran sa dili pagbabag sa sistem, pagligid sa ligid sa ustisya pagtuyok na sa ligid sa ustisya o sa paghatag sa testimonya kung gikinahanglan ikatulo we call on the senate to complete the inquiry swiftly and with utmost diligence to get to the truth behind the alleged corruption then file a case before the department of justice or ombudsman at the soonest possible time So, giauha ka Senado, paspasina ang inyong investigasyon. Tarunga ang inyong investigasyon. O pasakae na yung kaso kung tunay ang responsable sa gipasangil ng mga anomalia. Ikaupat, we call on the Department of Justice to conduct an immediate, impartial, and thorough investigation of the case. So, ang DOJ, na ano may mga ebidensya na hipos ng Senado, palihog investigahan. Ungaway, dapig-dapig. Ikalima, we call on the Ombudsman to file the appropriate cases against all those responsible for any corruption. Hinao ang sa usman, dilip mo dupa, mawimupasaka o mga kaso sa makaplagan ng mga korakot. And, ikaunum. finally, we call on all Filipinos, regardless of political affiliation, to join hands and support the search for truth. The time to act is now. So, giauhag ang katawahan Pilipino bisag unsa pa'y atong At politikanong bulok pagsuporta ining awhag sa kamatuunan. Ang Philippine College of Physicians, nga may labing isong na grupo nga ni Barog, kaya ang ubang mga medical organizations, huwag man mo Barog as a group, individual raman ang ilang mga members nga ni Pirma, pero ang PCP as a group, gipanguluhan silang presidente, si Dr. Maricar Limpin, Nisaway sa order ni Presidente Rodrigo Duterte nga nag-ban sa mga sakop sa gabinete sa pagtambong sa investigasyon sa Senado. Mato ni Dr. Limpin. We all deserve to know the truth. Kinahanglan nga mahibaw ang katauhan sa kamatuuran. Aayawan ho namin ang anumang tangka na pigilan ang testimonya o cover up ng totoong nangyayari kaya kami ay naririto ngayon para manawagan for transparency exigency and accountability. Among supakon so ang bisan unsang pagsuway, pagbabag sa testimonya o pagtabon sa investigasyon. Mao nang manawagan mi sa mga opisyal sa gobyerno pagpatigbabaw dili pagtago sa kamatuuran. yakin sa maning lima ka mga health secretaries nga isog na ni perma sa petisyon o sa nila tinudlo ni presidente Rodrigo Duterte. Believe ko atong kini mga health secretaries nga ni Perma. Una ang labing una nga ni Perma o labing isog si kani health secretary Esperanza Cabral. Health secretary ni siya ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ikaduha nga ni Perma si kani health secretary Carmencita Riudica. Ikatulo kani health secretary Manuel Dairit, mao ni sa SARS atol sa administrasyon ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ikaapat si Kani Health Secretary Enrique Ona. Mao ni ang Health Secretary ni Kani Presidente Anhing Presidente Noynoy Noy Aquino. Og ikalima, og kini makapakugang Kani Health Secretary ni Presidente Rodrigo Duterte sa wa pa ni si Duke si Dr. Pauline Obial. Taga Davao ni. O sa nis mga pinangga ni Presidente Rodrigo Duterte karon ni auhag nas presidente ayaw babagi ang investigasyon ayaw tabuni ang kamatuuran gawas ining lima ka mga kani health secretary ni Permasab ang mga kani health undersecretaries silang Dr. Susie Pineda, Dr. Juan Pablo Naniagas, o Dr. Madeline De Rosas Valera. So nagkadaghan eh. O 300 ka doktor ang ni Perma. O daghan pang doktor ang gitakdang mo apas sa pagperma. O sa eh, kaya ang mga doktor, maghilom-hilom rumangguni sila di man sila mangin labot o mga kausa nga ingon ini pero tan-aw Murag may politiko nga nitingog mura si Gordon Romay gi ma, nag moy nang nag jug imbestigar o gitirahan pa presidente Rodrigo Duterte so mao eh. ni Nipada, ni padayag sila ining ilang pag-auhag og sa imbestigasyon sa mga transaksyon o pagpadayon sa imbestigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. So, moronig vote of confidence para sa liderato ni Senador Richard Gordon sa investigasyon sa mga transaksyon sa family. Ang bad news mao, gipahibaw sa Senate Moon Committee di pa lang yudugay why investigasyon ugma Mauricio manunta ang investigasyon ugma wa. Ipahibaw ra kuno nila ang petsa sa investigasyon. So ang pagdudag, gipangapoy ang mga senador. Or hinaot di ni tinuod nabahin bahin na ang mga senador. Possibly nang lubang na braso si Presidente Rodrigo Duterte, ni Amar na siyang mayoriya, kita may mayoriya di Senado, nga nung wakman man mo kapugong anang gordon. So, may tabo ganun na, posible taktako nila si Gordon, isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Sama silang pagsayon-sayon pagtaktak ni Senador Laila Dilima sa dihang ang komitiba ni Dilima nang imbestigar sa Davao Death Squad, nang imbestigar sa mga pasangil sa extrajudicial killings batok ni Presidente Rodrigo Duterte ni 2016 sa tuig yung paglingkod ni Presidente Duterte sa Malacanang. So ato ng atangan, taktakon ganis Gordon, lahi na ni, mora o og... tabuna na yun. Hadlok yung Presidente Duterte nga maigo siya ining investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Pero hinaot dili ni preview sa pagkabuak-buak niya sa Senado, kay karon gilalisan sa mga senador, automatic ba nga mo-qualify si Maria Ressa sa Senate Medal of Excellence karon nga nakadawat siya og Nobel Peace Prize. Kay si Senate Minority Leader Franklin Drilon niingon, siya maoy nangamahan sa specific provision sa Senate Resolution number no. 110 nga nagkanayon. The Philippine Senate Medal of Excellence shall be conferred a pan-Filipino who are awarded the Nobel Prize, Pulitzer Prize, the AM Turing Award, and the Ramon Magsaysay Award, or an Olympic Medal. Maotong si Hidin Indias, automatic. Nakadawat sa Senate Medal of Excellence. Na karon si Maria Reza Obos ining maong resolusyon, makadawat sa punta. Pero si Senate Majority Leader Mig Zubiri, na tila pas na matay ni Presidente Rodrigo Duterte ingon dili dili automatic makadawat sa Senate Medal of Excellence si Maria Ressa wa na dia sa balaod so gilali siya ni Drilon akoy author nganong ako may imong kwestyonon so hasta pagpasidungog ni Maria Ressa ang mga senador wa na nahadlok na masuko nila si Presidente Rodrigo Duterte pero kinsay latest ni pasidungog ni Maria Reza sa pamutingog ang Malacañang karong adlaw ang Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP niingon This important recognition the first for a Filipino would hopefully strengthen our people's conviction to build a nation where journalism is free at the service of truth goodness and justice Ang Makati Business Club kini mas isog ning pamahayag sa MBC While the award recognizes Maria Ressa's courage, it also highlights the conditions that require such courage. Atong pasidungan ang kaisog ni Maria Ressa, pero ato sang timanaan, ang paggukod niya, ang pag-apiki niya, mo ay nakapatumaw sa maong kaisog. So inaot, mangisog sabta. Batok ining repressive policies sa Duterte administration. Mo ni mensahe sa Makati Business Club. Pero ang labing lanog nga mensahe, di lang kay kinadak ni silang tingog may ni sila manganta gikan sa Irish band na U2 gi sa U2 si Maria Reza o ang Russian journalist nga si Dmitry Muratov nga iyang ka-share sa 2021 Nobel Peace Prize ug ni ang pamahayag sa U2 murag DDS dili na maganahan maminaw sa U2 matud sa U2 in the middle of a war on truth sa tunga-tunga sa gubat sa kamatuuran, thankful to see the Nobel Committee lift up the truth tellers. Malipayon mi nga gipasidunggan sa Nobel Committee ang mga nagsuwat para sa kamatuuran, ang mga periodista para sa kamatuuran, journalists who are guarding our democracies. Mga periodista nga nalipod na nalipod sa atong mga demokrasya, not with weapons dili sa hinagiban, but with their witness and their words pero pinaagi sa ilang pagbarug pagsaksi sa kamatuuran Congratulations Maria Ressa and Dimitri Moratov on winning the Nobel Peace Prize and respect to journalists everywhere who in hostile times are standing firm to as Maria Ressa said win the battle for truth the battle for facts we hold the line Puro kahibaw na tasunod titles <laughs> kanta si Yuto na ilang gisunod ha ang linya ni Maria Reza. Atong dagon ang gubat para sa kamatuuran, para sa tukma nga kasayuran, we hold the line. Kitay mokupot sa katapusang panalipod. Aron dili hingpit maulipon ang mga sakop sa media, dili hingpit mapukan ang demokrasya. Sa usa pong laban lang. Finally, ni na ang Malacañang. Matod ni Presidential Spokesperson Harry Roque, "Congratulations ni Maria Reza sa ang pagdaog sa Nobel Peace Prize." Nobel. Nobel Peace Prize, pero ni pakapin si Roque. Matod niya, "Samtang tagumpay para sa mga Pilipino ang pagwawagi ni Reza at ikinagagalak namin ito. Gayon man dapat linisin ni Reza ang kaniyang pangalan lalo pa sa kun, lalo pa at convicted siya sa kasong libel at cyber libel sa bansa at nahaharap din siya sa iba pang kaso. <laughs> Tanaw na. Si Ruki Ningon, ni congratulations Maria Reza, pero convicted ka. ka kag libel, ka kag cyber libel, napakaidaghan kay mga kaso. Mura ba kang ni-congratulate ba o tapnat sir sa bar o tapnat sir sa board? <laughs> Bye. <laughs> bright tani mo bay. Ngilingi sir gabay pero utangan ka na ako bay o, na lang ng utang ato lang itingob lang una unta ang congratulations pero mauna na awahi. Di pa pagigwitik ang pagpahalipay sa Malacanang sa kadauga ni Maria Reza. Pero may na lang. At least ni kaon sila sa ilang humble pie o ang periodista ng ilang gigukod, ilang gipapriso Napugo sila sa pagpahalipay. Naabdan sila pila kaadlaw pero muna ay giingon better late than later. Og ni ay manamilit ninyo karong hapuna sa dili pata mangurtina sa atong uh, programa mao si CB. Wa siya Nobel uh, Peace Prize pero cute kaayo si CB. Og mao ni tinubdan sa among kalipay dili sa among uh, panimay. Maginartila ni siya palihog uh, uh, usahay dili magpa magpagukod-gukod gusto namong kugusol. Unya kundi na miganahan ganahan niya magsige hinugdas magdasmag namo magsige uh, tangag sa among mga chinilas. So, Mao ni si Sibia. Basta uh, sa puto na Sibia yang ani Iris pero ug pinangga gani Sibi. Mao ni si Sibi. Oy dili sa di ekonomo alcance si presidente Rodrigo Duterte sa Nobel uh, Peace Prize ni Maria Ressa. Kay nakaangkon siya og Ang iyang Nobel Prize sa International Criminal Court. <laughs> <Kay kun> <laughs> Ip ipahigayon na ang formal investigation og luwatan na siya warrant of arrest no bail will be accepted so no bail price gikan sa ICC ang madawat ni presidente Rodrigo Duterte so gikan namo ni CB daghang salamat sa inyong pakiguban sa inyong padayon nga interes sa inyong padayon nga pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot ayos og duka-duka diha si Morris kag nalingaw basa atong komentaryo <laughs> labaw sa tanan daga salamat yung pagahin o panahon paggasto og kwarta pagpalit og internet data ni lugnot <laughs> na gyud aron lang maka apil ni ining kabus og dili takos nga panahon sa kilong-kilong bye cb <laughs> Malipayong kilong-kilong kanatong tanan. Malipayong pangapi sa maupay pagpangapi karon.